Mga igsoon, sa kada adlaw natong mga buluhaton, siguro doon na kita'y mga prioridad sa kinabuhi. O ang ato mga prioridad nakafocus sa unsay gusto natong mabuhat o mahitabo dayon. O gani, kung atong tanawon ang atong matag-adlaw nga kinabuhi, say overwhelmed ta sa daghang mga buluhaton, sa daghang mga panginahanglan sa kinabuhi. It could be about our family, siguro may tungod sa katilingban, may tungod sa atong trabaho, may tungod sa atong pag-alagad. Pero ang atong mga pagbasa karon, nindot kayo nga nagtudlo ka nato diha gyud sa angay nga mahimong prioridad kanunay sa atong kinabuhi. So sa daghan nga atong mga panginahanglan o mga gipangita o buluhaton, kinahanglan na ay matultulan nato ang pinaka-importante o ang pinaka-prioridad unta sa atong kinabuhi. Sa mga igsuon, una sa tanan, adunay duha ka pangutana nga mugiya kanato pinaagi nining atong pagbasa karon ilabi na sa ebanghelyo. Una, unsa man gyud gusto nako sa akong kinabuhi, no? What do I want in life? Mao kana ang unang pangutana. Siguro sa atong pagpangutana ni ana sa atong kaugalingon, kita makapamalandong nga gawas sa atong mga gikabisihan sa adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Ako usbon, may tungod sa pamilya, may tungod sa negosyo, may tungod sa atong profesyon, may tungod sa unsa pa mang atong gikabisihan. So, unsa man ang gusto gid nako sa akong kinabuhi. Si Kristo naghatag kanato, no? Og mga pulong nga mugiya kanato. Matud pa niya, you are looking for me not because you see signs, but you are looking for me because you ate the loaves and you got a feel in it. So, nangita ka mo kanako, dili tungod kay nakahimo akong mga milagro o mga signs, no? Apa nangita ka mo kanako tungod kay nakakaon ka mo sa pan nga akong gihatag kaninyo ug nangabusog ka mo. Siguro usahay maura ka na diha ra kita tama ni anang maong level, no? Ang pagpangita kung unsa ang makahatag ka natong fulfillment sa atong pisikal nga mga panginahanglan, sa atong pisikal nga pagkagutom. What our hearts desires, siguro. Pero mga igsuon, sa ikaduhang pangutana, kini, in particular, nagtudlo ka nato sa angay o una sa atong kinabuhi. When you are seeking for Jesus, no? What is your heart's desire? Kung kita nangita kang Jesus, unsa man ang gisulti sa atong kasing-kasing. Mga igsuon, si Kristo nagpahinumdum kanato sa iyang mga pulong diya sa ebanghelyo. Mingon siya, do not work for food that perishes, but for food that endures eternal life. So ingon siya, nga mao kini ang atong pangitaon. If we are looking for Jesus, do we look for Him for the right reason? Mao ba, sakto ba ang atong rason diya sa atong pagpangita kaniya? And I hope this morning, mao kini ang unang hinungdan nganong nangita kita kang Jesus. Ania siya uban kanato nining santos nga Eucharistia. O kita nangita kaniya for the right reason, tungod kay nasayod kita nga ang tanan nining adlaw mahitabo tungod kaniya. O ang kalampusan nga atong makabot karong adlaw tungod kay anaa si Kristo nga atong dawaton, anaa siya magauban kanato o anaa siya mupuyo sa atong kinabuhi. So mga igsuon, atong pangitaon ang Kristo nga maghatag kanatong kabulahanan, maghatag kanatong kalipay. Sa katapusan sa ebanghelyo, mingon diha sa ebanghelyo nga kinahanglan atong dawaton og mutuo kita
sa anak sa Dios nga gipadala sa Dios. Siguro mao kini ang mugiya sa atong kinabuhi nga kita mangita kaniya ug mutuo kaniya aron kita makatultol sa dalan ngadto sa atong paingnan. Amen.